Ang nahitabo ron sa atong syudad, nangausab ang naong tungod aning dakong selebrasyon, Pista Senior. Daghan na sa tag makita o mabati nga mga kausaban sa atong mga music, sa mga gipangsulob sa mga tao, pulos na gyud nakasentro sa Santo Niño nga selebrasyon. Sa inyong paminaw, mao ba ni ang kausaban nga gihangyo sa Ginoo nato? Mao ni o dili? Anong ingon mamong dili? Mao ni siya, pero sobra pa. Kana bang dili ra nato usbon ang atong external environment, kung dili usbon gyud ang interior part sa atong kinabuhi. Mao na si Simon man iyangan, ginganla na siyag Cephas or Pangulo or Pedro, uluhan or bato, ligon. Ang kahuyang ni Simon giilisan og kalig-on sa pagtuo. Mo nang nahimo siya natong unang Santo Papa. Kay kun mukuyo ganitas Ginoo, di gyud mahitabo nga motugot siya nga magpabilin ta sa atong naandan. Iya gitang usbon nya, kung dili ganita mosugot nga iyang usbon, iya gitang papahawaon. Sige, lingay mong tupad. Ina mosugot kang usbon ni Hesus. Lingi aba, ina mosugot ka, usbon ka ni Hesus. Mosugot ba mo na usbon ni Hesus ang color sa inyong mga buhok? Mosugot mo? Daghan ra ba kay nato nga di mosugot kanang itom sa una niya himuon niyang puti, kuluran dayon nato kay di ta mosugot nga usbos Ginoo, kana external pa lang na. Mosugot ba mo nga ang inyong purmas, inyong kilay usbon ni Hesus? Oh, inyo dayong kiskisan, inyo dayong badlisan. Mosugot ba mo nga kanang texture sa inyong naong usbon ni Hesus ug ang color? Oh, inyo dayong bagnusan, butangan dayong foundation kay nangunot na. Mosugot basad mo nga ang inyong kinabuhi usbon ni Hesus? Oh, dayong ingon dili pa ko ready. Oh, na usbon kita niya. Nya unsaon man ta niya pag-usab? Matod pa sa ikaduhang pagbasa, mahimot ang templo sa Ginoo. Naman tagihimo diyang balay-balay ni Santo Niño. Wapa na mahuman ha, basi gatuo mong nahuman na. Wapa na mahuman, eksperimento pa lang na sa atong artist. Nakumura man na si Santo Niño diha og gisud, langob di naman on hapit makita. Pero sagdi lang, basta na Santo Niño diha. Matod pa sa ikaduhang pagbasa nga busal likay ang pakighilawas. Ang ubang sala nga himuon sa tao, walay kalabutan sa iyang lawas, apan ang tao nga makighilawas, makasala batok sa iyang kaugalingong lawas. Wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas mao ang templo sa Espiritu Santo, ug nga nagpuyo diha kaninyo ang Espiritu Santo nga gihatag sa Dios kaninyo? Dili na kamo ang tag-iya sa inyong kaugalingon, kundili iya na kamo sa Dios, kay mahal ang pagpalit niya kaninyo. Busa gamita ang inyong lawas alang sa himaya sa Dios. Gipalit diay sa Ginoo ang atong lawas. Gilingi ay mong tupad. Yung nagibayra na ka. Gipalit na ka. Nya mahal kay iyang pagpalit. Ngano man, iyag yung lawas ug dugo mo'y iyang gipalit nato. Ang iyang dugo nga balaan nga dili mabayran bisan pag sa tibuok universo, dili makabayad anang iyang balaang dugo, mo'y iyang gipabaha aron iya tang paliton.
Ingon ana, grabiha des Ginoo, no? Mao na ang atong sukli, maosad ang paghimo sa atong lawas nga balaan. Nakaron unsaon man paghimong balaan sa atong lawas? Usar gi atong buhaton. Sundo nato kining tubag sa Salmo ug mao say tubag ni Samuel sa unang pagbasa. Unsa may giingon sa Salmo? Ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Kinsa ninyo dinhi ang nianhi aron motuman sa kabubuton sa Ginoo? Taas ang kamot. Kanang wa mo pataas, iya na siyaw ang kabubuton. Oh, nganong jutay raman? Unsa man gianhi ninyo dinhi? Taas-tasig jutay be. Kinsay ni anhi aron motuman sa kabubuton sa Ginoo? Taas. Okay. Ana ba? Adto tag Santo Niño, siging isa-isas kamot kanamo, maluoy kaunta, nindot kay tan-awon ang mga kamot, pero ang mga kasing-kasing ambot monunot bakas Ginoo. Apil na sa nang nanagwali niyaros yung atubangan, ambot monunot baka nis Ginoo og ingnos Ginoo sunod kanako, ilisan ko nang imongan, di nakasyano. Unsa naman Lord? Slaughter. Ngano man Lord? Nga slaughter man, nga siyano man ta ako nga, isa, sugod karon magsigi kag baligyag slat. Niya kamusad, ingnon sa mos Ginoo paminaw, kung muanhi mo sa San Vicente Ferrer Paris, kung maminaw mo sa misang Padersiano o sa iyang humili, palit gid mo slat. Labaw na gyud kung magpa-picture mo niya, palit gid mo slat. Kay kung inyo nang buhaton, mahimo mong ligon sa inyong pagtuo. Pero di kay mo mutuman ana, iya ragyapon mo sa kalibutan. Kay nga naman, hadlok malangyapon kang mupalit og slat para sa kaayuhan sa uban. Muna, salamat sa wa mahadlok nga mupalit og slat ang atong SBF DAG para sa kumbinto, tag 500 pesos ni per slot, nahalina na tag 7,611 ka slots, nya naapay 52,389 ka slots na available. Pakpak, salamat kayo. Ato ginang pakpakan ang mga kasing-kasing nga nangausab tungod sa Ginoo. Ang ato sang special slot para sa pagpista nato ni Santo Niño karong February 3, mo atong pista din ni Santo Niño. Ang atong special slot nga Healing Joy of Santo Niño, HGSN, na nasa tayhalin nga 2,627 ka slots, tag 100 pesos per slot rani, napay 17,373 ka slots nga available. Ato nasang pakpakan ang namalit ni ini. Ingon ana kanindot no ang nahitabo sa atong simbahan, labi na dinhi sa atong parokya nga slat-slat lang ta pero daghan na tag nahimong makalipay. Ang niaging simana duhara ka balay ang atong nahuman ato sang tanawon sa sitiyo sa ning aslat. Atong tanawon ang nahuman nga balay, mao ni siya ang ika-30, mao na iyang naong before, niya ang iyang naong after, inana na. Mura mangyapog dili maayo no, pero arang natingali na. ang sunod ika-31. O kana kuyaw kay nagmaiksahan og upo sa sigarilyo ng balaya kay murag pulos gud kan unos kayo niya after mao na wow sa atong pakpakan na kuno say uban nga gihimo ag balay nato nga nagyaw-yaw pero di hinon daghan mao na sila wa pa mausab kayo ang ilang kasing-kasing kana bang moingon kuno tuga-tuga manis Padersiano pahimong balay di man day dakuon gamay raman ngiluha gid paminaw na
Ato ra manggong gilimit-limit og mga 30,000. Kakita ba jud ka na sila 30,000 silang kinabuhi, no? Nga para iayos balay. Mura bag muyaw-yaw pa gyud ba? Ni-report in taong mga panday dire. Inako ayaw na mo kabalaka na kay wa na sila masayod sa ilang gibuhat. Napag ko naman kabati ani? Bati ani? Nako sige. Ibalik tong before. Bati man kaning after na nga gibuhat, ibalik sila atong before. Kadto bang iniguan agas dayon ba? Kadto, ibalik dito. Pero mo gina mga igsoon, kinahanglan kita nga mga usab. Salamat kaayo sa nangausab. Gihatagan sa ko ni Sister Faye Barino ang atong overall nga head sa steering committee atong niaging National Retreat of Priests nga malampuson sad kaayo. Mao ni ang financial report nila sa Marilang. Ang atong na-contribute ani 7 million kapin. Ang total revenues atong maong NRP niabot og 16,787,005 pesos and 5 centavos. Yang total expenses 13,292,163 pesos and 30 centavos na ay excess sa revenue over expenses nga 3,494,841 pesos and 76 centavos. Nya gikuanan ni girimit ni nila ngadto sa atong Archdiocese. Pakpakan nato. Nindot no? Salamat sa mga nang donate. Slat-slat ra ni, simple nga slat, dagkong events ang nahitabo na pagi sobra. So, nasa simple kay natong buhaton kaning inyong pag-follow aning atong kaning YouTube channel. Simple ra kay na, mo click ra ka, nya maminaw ka, nya mo share, mo like kining atong YouTube channel. Kani siguro ani ayaw anang ubang channel. Kani gyud Padresiano ubod, nya 980 ka thousand na ka mga subscribers. Nya unsa may mahitabo ana kun inyo nang himuon naasay mga musod nato nga monetization kada adlaw. So sa month of November niabot og 167,000 ang atong income sa YouTube. Pakpakan na to. Ambot ka sa December. Muragwa na ba mo mutanaw kayo ato. Sige lang mo kaon, Christmas party. So, karong Enero, napamatay taas-taas nga time, sige, biyo gyud, biyo. Anha sa ninyo din makita ang official nato nga contact persons, official contact numbers, official account numbers. Ayaw mo anang uban kay mabutang mo sa scammers. Paduniton mo na sa yung mga buutan na other vloggers. Nya ang ato sang bank, ang akong bank accounts naman ko'y land bank account kining 0146120687 personal account din ako, sukad pa seminarista pa ko ani. Nya mura gi-question naman is land bank kay naamla tungod sa kadaghang nisod, dili na ni nato gamiton. Kanina lang atong parish account nga joint account ni kaning 408-2000-165 mao ni ang ato ng deposituhan. Pero kung ang ari sa Metrobank nako okay pa. Nganong ako ning gisulti kay daghan kayong nangausab nga mga kasing-kasing karon sa atong mga parishioners online o dili o territorial nga kusog na kayong manghatag og kwarta nganhi sa tabang sa simbahan o nya biktimahon sad sa uban nga mga yawanon pang mga scammers nga wapay in taon mga usab nga ang gihigugma ang kwarta dili ang simbahan. Muna ang atong lawas gamito nato para sa simbahan. Sige, lingi ay mong tupad, katapusang lingi, ing na kining akong lawas, ako ning gamiton, aron ka malangit.
Sige ing na kining akong lawas ako ning gamiton aron ka malangit. Nindota no? Ang imong bana ba nga naay kabit, muadto siya siyang kabit, niya moingon siya, sugod karon day gamito na ninako akong lawas aron ka malangit. Undangon tananing kinabitay. Nindota no? Niya moingon sa dayon tong imong silingan, Brad, kining akong lawas gamito na ninako aron ka malangit. Undangon na ninatong atong sinuyupay. Nindota no? Muadto sa dagkatong mga manariay og manok ba. And Brad, kining akong lawas gamito na ninako alang sa aron malangit ka. Ato na ning ihaw ng atong mga hiniktan. Din ata magsugal, ipalit na lang ni natog slots. Nya moingon dayon ang mga anak, ma, kining akong lawas ako na ning gamiton aron mo malangit. Tagay kog sugo kay ako nang tumanon. Didota no, di na mahimong tapulan ba. Nya ang uyab sad moingon, mukuputi siyang uyab ba, dai kining akong lawas gamiton ni nako aron mangadto tas langit. Sige, sakay na. Nya moingon sa dayon ang babae, ilara adto ra gid ta kutob anas langit-langit. Pero inig resulta impierno di ay padagana ng motor nimong way lisensya nga way rehistro kay di ko muuban nimo padong sa impierno. Nindota no? Wow, Sige na, manindog na ta.